Mga kapuso, this morning makisayod kita sa storya og atong sayron ang ihang sekreto. Sanglit ang atong makauban, top 3 lang naman sa baguhay nga nahuman nga nursing licensure exam. Atong makauban, si Ma'am Ana Maria Kim Valiente gikan Alubihid, Misamis Oriental. Ma'am Kim, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Hello po, good morning sir. Happy to hear nga ana ka sa maayong kahimtang, Ma'am Kim. Apan unang-una, Ma'am, give us a little background no sa imuhang kinabuhi. Pangandoy na bagayod nimo nga mahimong usa ka nurse sukad pa kaniadto? So good pa gid sa bata ko, ganahan na gid ko mag-nursing or any nga medical course, and then na-fascinate na gid ko sa magic bitaw of healing. Kay katong kanang bata pa ka, feeling nimo magical kayo makahil kag other people. And then kato siya nga childhood dream, ako siyang nadalahang pagkaroon, and I'm living the dream and it feels so kanang surreal nga I'm finally here. Ma'am Kim, nganong nursing sa ba nga kurso ug pagka-nurse ang imuhang gipili nga propesyon? Ug unsa pod ang mga struggles nimo during your college life? Second course na ako ang nursing, nag-BS Biology pod ko, and then ang isa sa struggle nga ako na-face is that na ako'y fear nga basin ako ang pinakatigulang sa among batch, and then dili na ako maka-adjust sa new environment. And lahi na sila nga generation, ako mga classmates, naana nga fear galing before ko nag-enter sa nursing. Pero thankful kayo ko nga i-open sa Capital University ang ilang doors to me na isa ka second courser, and then wala gid ko naglisod og adjust. Ang isa lang sa dako kayo nga challenge for me is that ang fact ning nag-spend ko another 4 years of my life to go back to school, dagan kayo ko og what ifs nga what if gi-spend lang nila ako into a more fruitful nga career or another path, basin dili gini para sa ako kay bird feeling ako at first talas kayo akong time, pero at the end of the day, at the end of everything that I went through, worth it kaayo akong pagbalik of 4 years. Diyang nakagraduar ka na sa moong kurso, paunsa ba nimo gipangandaman ang pag-exam? Labi pa nga we are still in the middle of the pandemic. Dagan kaag-as sa ako karon, labi na karon nga nakapasar na ko unsa akong strategy pag mag-take og exam or unsa na ako pag-study. Pero ang ako lang yung sikreto siguro is kabalog ko kano sa araw ko taman. So sa isa ka adlaw dili gid ko mag more than 8 hours of study, dili na ako kanang kapuyo nag-ayo akong mind and body. Kay kabalo ko nga taman ra pud dinhi nga time ako ma-digest, and then dili na pud kanang productive akong study session if mulapas na ko og certain hours of kanang reading and studying. So I always find time to rest. Ma'am Kim, please tell us kung unsa ba ang kalahian sa pag-take sa inyong exam karon nga aduna pay pandemya kung atong itandi kani adtong panahon nga face-to-face pa ang pag-exam. So karon nga nag-pandemic, ang examination is naa kay mga additional requirements and additional payments kay kailangan magpass ng negative RT-PCR, and then or mag-quarantine ka, and then ang mental struggle lang sad siguro nga dili ra exam ang imong ginahuna, mahadlok pud ka basig positive ka sa RT-PCR or makakuha kag COVID tungod sa exam. So isa siya sa lahi gid ang preparation karon nga naay pandemic compared adto wala pa happen ang global pandemic nga nag-take ka og exam. Niadtong kamulo ka pa sa pag-exam, ma'am, unsa ba ang dagan sa imuhang una-huna? Gibati ka ba og kabalaka o giunsa pud nimo pag-maintain ang imuhang focus? My prayer yun before the exam and during the exam is dili ko ma-anxious kay I'm a very anxious person, and kabalo ko if anxious ko dili ko ka-answer og tarong sa exam. So kato lang gid siya akong specific prayer kang God, and then gi-grant ko gid niya wala gid ko masin gamay nga kakulba, and I was very confident in answering the questions. It was really unbelievable nga ako nga sa type ng very anxious kaya nga person, wala gid ko nakulbaan masin gamay sa exam. Karon nga nakapasar ka na, Ma'am Kim, og top 3 pagayod sa moong licensure exam. Unsa ba imong gibati ug unsa pod ang imong mga future plans? So the reason why I went to nursing school is really to become a nurse. So it did not change even with the pandemic. So karon nga naka-RN ako and nahumanan na ako akong nursing school. Mao gyapon akong mag-work sa hospital and then
tabangan ako akong fellow frontliners in fighting the pandemic. Siyempre, alang sa mga kapuso, viewers, Ma'am Kim, aduna ka ba'y mensahe o tambag kanila? Labi na sa mga tawo nga adunay plano nga mosulod sa nursing career. So, ang ako lang advice para sa mga student nurses karon nga naminaw, and then for those who are going to take the November 2021 exam, is that first is know what type of learner you are. Are you a visual learner? Are you an auditory learner? Hindi ha magdayon magikan kung unsaon imong pag-study. Idili man lahi-lahi man ta of type of learning. So, kung kabalo ka what type of learner you are, dito inana ka the way ka mo study. And then second dayon is invest your time wisely. If moingon kag mo study kag 4 hours, mo commit gid ka anang 4 hours. It doesn't matter if kana nga day 2 hours ra mo study. What matters is ang quality of information that you're getting. And then last is that it's okay to fail. I've been there. I've failed quizzes, I've failed exams, and because at the end of the day, the number of mistakes you have, kabalo na din ka next time nga inani di ang pag kanang confront ani nga situation or pag confront ani nga question. It's okay, good. It doesn't matter if you feel like you're kind of progressing slowly in life, because life is not a competition, and then you will get there when you get there. Surely, an inspiring story nga makuhaan og pagtulunan. Dagan kayong salamat, Ma'am Kim, sa imong pag-share sa imong storya dinhi sa At Home with GMA Regional TV, and keep on reaching your dreams. Relax lang mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.